Kapulisan sobre nanawagan sa mga pulis, sundao, mga sibilyan nga naghupot og armas, nga likayan ang pagpasalba sila mga armas di fuego labi na pagsugat sa bagong tuig karong gabi. Samtang gidiscourage sab sila nga magpaboto gamit ang mga firecrackers aron kalikayan ang disgrasya. Si Chona Carion sa report. Bisan pa man sa pagban sa paboto sa dakbayan sa Mandaue apan sa paglibot sa balitang Bisdak team sa merkado publiko sa dakbayan sa Mandaue ning bispera sa bag-ong tuig, adunay mga namaligya og paboto ug pyrotechnics. Pipilas sa mga namaligya wa kahibaw nga illegal kini ug wa sila'y napakitang permit. Pilit namin na mapalabas namin to, kung mapalabas namin hindi kami magkuha ulit, wala na. Wala man may kabalo nga kuanti good. Bawal. Tingala raman na siya te. Wala na, gisugod rami sa mong busa mo. Dunay daghang mga paagi sa pagsugat sa bag-ong tuig nga dili kinahanglang mogamit og pabuto. Kabahin sa tuo-tuo sa mga Pinoy nga magsaba-saba aron pag-abog kuno sa mga dimalas. Awhag sa Department of Health ug sa kapulisan nga dili magpataka og pabuto sa ilang armas ni fuego ug dili mo gamit og mga firecrackers ning pagsugat sa bag-ong tuig. Inay nga dunay mga laing paagi sa pagsugat sa pagsaba-saba sa bag-ong tuig sama sa paggamit sa mga torotot. Ang turotot mapalit gikan sa 10 pesos hangtod 150 pesos mag-agad sa gidak-o niini. Safe pa kini kaysa pabuto. Mabuthan ta, delikado. Target sa kapulisan sa Mandaue City nga zero incident sa pabuto og stray bullet sama sa pagsugat sa Pasko. Nang hinaot lang sila sa kooperasyon sa tanan alang sa hapsay ug luwas nga pagsugat sa 2019. Since zero ta ato padayunon gihapon nato ang pag-awhag sa publiko diri sa Mandaue nga dili paglikayan lang gyud ang pagpabuto kay para walay ma-injured sa ilahang mga kasilinganan. Chona Carion, Balitang Bisdak.